Guys, maayong adlaw sa tanan o atong diretsohon o kanang istorya diri sa tubangan sa kamera nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo baptist unsay program nga baptist siya tungod kay ang baptist nagsugod gyud ni panahon nga naa si Jesus Christ diri sa kalibutan. O si Jesus Christ dito nagpailalom sa bautismo ni John the Baptist nga unlod sa daghang tubig. Unlike sa gibuhat karon sa daghang mga espesyalist sa Katolisismo, dili gini tinuod ng ilahang pagsigi o pangangkon nga sila kuno ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay ang ila gani nga paagi sa bautismo di man gani mao nya how come tinuod ang ilahang pag-angkon. So ang simbahan nga gitukod ni Kristo nagsugod gyud ni siya sa 33 AD, 30 to 33 AD. Sa panahon nga naa si Kristo diri sa kalibutan, gi-establish niya ang iyahang pundok nga gitawag nig simbahan. Pero kato nga pundok guys, baptist. Nganong baptisman kay siya man ang nagbautismo ni Jesus Christ. Unya pag-ingon niya sa Matthew 16:18, Peter, upon this rock I will build my church. So kung kinsa ang nagbautismo nimo, mao man ay imuhang identity, mao man ay imuhang mao man ay claim nimo. Mao man ay imuhang dalon. Kung kinsay nagbautismo nimo, mao nay dalon nimo. Unya kay diha sa Biblia sa Matthew 16:18, gitukod ni Kristo ang iyahang pundok, giangan lang nagsimbahan. Matod pa sa uban sa mga Katolisismo, wala punoy pangalan. Usa na kadakong bakak tungod kay makita man nato nga nganong wala may pangalan nga ang nagbautismo ni Jesus Christ si John the Baptist man. So tataw kayo ang pagpamakak sa mga Katolisismo nga kuno walay pangalan. So sa Biblia guys, dunay pangalan Baptist. Nganong Baptist lagi kay didto lagi si Kristo nagpailalom sa bautismo ni John the Baptist. Mao na nga si Pedro maoy una nga pastor sa Baptist. Siya ang gidiligahan ni Kristo sa pag-manage sa simbahan nga iyahang gibiyaan during nga miuli siya sa langit. Muna guys nga ang Baptist sigurado kay tadri sa kaluwasan wala tay laing gamiton gawas ra gid sa Biblia, gawas ra gid sa Bible. Wa gid tay laing gamiton sa pagpanudlo mahitungon sa doktrina. Bible yun, kay ang Bible guys mao gina ang foundation sa teaching sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Unlike sa Katolisismo nga daghang kaayong nga mga traditional nga mga teaching unya maulaw pud taon mo nga moingon mo kamo gitukod ni Kristo nga klaro man na kaayo nga si Constantino ang inyohang magtutukod, no? Si Constantino mao inyohang magtutukod. Unya mao na nga bisan unsaon yung pangangkon sa simbahan nga gitukod ni Kristo, di gyud mohaom ang doktrina o ang history sa Biblia. Kay ang nagbautismo ni Jesus Christ, dili man si John Catholic. Ang nagbautismo ni Jesus Christ, mo man si John the Baptist. Mo nang kanang inyong pag-ingon nga sa first century, wala pahinganli ang pangalan. Guys, usa na kadakong bakak. Kay diha pa lang gani sa Biblia, gihinganlan na ang nagbautismo ni Kristo nga Baptist. So, absolutely guys, Baptist si Kristo, dili siya Katoliko. Mao nga ang Baptist nagwalay gyud sa sigurado nga kaluwasan nga pinaagi yun ni Kristo. Dili pinaagi sa paglahutay, dili pinaagi sa tradisyon, dili pinaagi sa sakramento, dili paagi sa bisan unsang binuhatan, kung dili ang Baptist guys nagwalay gyud nga si Kristo ang kaluwasan. Maluwas ka karon kung mudawat ka niya ug makabaton ka sa kinabuhing walay katapusan, no? So muna guys, ang ato adin gi-discuss kay daghang kaayong magpahisalaag kaninyo ni atong panahon karon nga magsikig pamakak nga sa first century kuno wa pa kuno nganli ang ngalan nga gitukod ni Kristo nga simbahan. Unsay wala nganli yung mata nga naghinganlan na magani na kung asa si Kristo nagpabautismo, Baptist si Kristo. Okay, salamat guys. Og once again